Including birthdays, holidays, and events, how many gifts have you received in your entire lifetime? Which one of them was the most costly? The one that no gift could ever replace? Yes, did you know that you have a gift waiting for you that was bought with a big price but is given to you for free? Let us open the gift together only here on Let's Pray Pilipinas live in Cebu. Happy Day of Rest, mga kapaglaom, and once again, welcome to Let's Pray Pilipinas, a place where you don't have to pray alone. Welcome once again, ining ato ang tulumanon every day sa atong pag-inampuay. And happy Sabbath, kapaglaom. Happy Sabbath, kapaglaom, Pastor. Happy Sabbath, kapaglaom. Joy and kapaglaom, Pastor. Happy Sabbath, kapaglaom, Renan. Yes, happy Sabbath. Yes, and of course, happy Sabbath po sa tanan nga nagsunod sa ato ang mga television o sa Facebook. Mga kapaglaom, another week has passed and we are so glad and we are happy that once again we are here together to pray for one another and to continuously praise our God for a lot of the blessings or so many blessings that He has showered upon us. And we praise God for this privilege that we can once again pray together. And of course, mga kapaglaong, before anything else, ato sa ihatag ang ato nga kaugalingon sa ato mga sa Ginoo, and we would like to give our hearts to the Lord. Let us bow our heads as we pray. Our great and loving Father, this early part of the Sabbath, we are happy, Father, for another gift of life. Thank you for a barbant health that you have extended to each one of us throughout the week. And we are happy, loving Father, that throughout the days of struggles and commitments and many different activities, you have guided us today to have a physical rest so that our minds, our hearts will be revived once again by your words as we celebrate the Sabbath day. Thank you so much for hearing our humble request because we ask this in their Jesus' name. Amen. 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 Once again, good morning sa inyuhang tanan, mga kapaglaom nga nag-uban ka na mo karoon ining ato ang programa. And if you are watching sa inyong Jesus Channel 37, we're also live on YouTube, so you can just type Let's Pray Pilipinas and you can find us there. And welcome to all of you nga nagtanaw sab sa Facebook nato. We are so happy that you are here with us. Kapag laumranan, aduna ba sila pwede nga makitaan kundi sila makatanaw sa ato ang buntag, sa mga buntag nga segments, aduna ba pwede nga ma-review ni nila? Yes, kapag laong enjoy, if dili nila mamahimo ang pag-uban ka nato sa buntag, natay mga replays at night. At 7 to 8 p.m. So, pwede ninyo naatangan. O pwede po mumuad to sa Let's Pray Pilipinas nga page sa Facebook para i-review ang ato ang mga previous episodes. And of course, mga kapaglaom, dili na to kalimtan nga mamahimo po ninyo ang pagpadala sa inyohang mga prayer requests, labi na ang mga praise reports. Pinaagi sa text messages, no? Kung naamoy smart nga mga SIM cards din ha, pwede ninyo i-send sa 0929-3441-777 o galing Globe ang inyuhang SIM card. Mamahimo ninyong ipadala ang inyuhang mga prayer requests sa 0916
0917-557-4777. Dili lang nato kalimtan, nabutangan nato of course ato ang mga pangalan kung kinsay nagpadala. Kinsa ang inyohang gustong ipaampo and unsay mga details sa inyohang ipaampo. And of course, kung mamahimo, butangan po ninyo location para masayot ta o asa mo gika nagpadala sa inyohang mga prayer requests. So at this time, pwede na ninyo sugdan sa pagpadala ang inyohang mga prayer requests o mga praise reports. Pastor Elmer, na po ba laing dapat nilang timanaan sa pagpadala sa ilahang mga prayer requests o praise reports? Yes, thank you, Kapag Laom Rinan, and mga kaigsuonan, Happy Sabbath, and sa ato mga kaigsuonan, nga doon ay mga kinahanglan sa ato Ginoo, nga ato ni Ampo, o kanahay medyo confidential, palihog, butangilan po ninyo o word nga confidential, kay dili na muna isulti inyo mga pangalan, pero amo na dadon sa ato nga mga prayer partners din sa studio o amo na dadon sa tabanga sa atong Ginoo. Amen. Exactly. Thank you so much, Kapag Laom Pastor, and Kapag Laom Ren. And then talking of the faithfulness of God, for sure, wala lang tayo nagapadala sa atong prayers ngadto kaniya, but He is faithful in answering our prayers. Yes, and we have received praise reports nga gusto man nato nga namo dinhi nga masibya din ha kaninyo to know that God is truly answering our prayers in His own powerful ways. And we would like to read the praise reports nga atong nadawat dinhi karon. We have a praise report coming from Jasfi Rose Bastonero ni atong December 1, 2020. Aduna siya prayer request nga alang sa iyang pag-umangkon nga si Loloy nga nabali ang iyang nabikil ang iyang tuo nga kamot and nagpa-pray siya nga babalik na unta ni ug maayo. And on December 11, 2020, nakadawat na sa iyang praise report nga nagpasalamat siya nga okay na ang nabikil nga siko sa iyang pag-umangkon. Amen. Amen for that. We have another praise report coming from Christine Pendon from Lurugan, Valencia. Ni atong November 23, 2020, at nagpa-pray siya nga ipa-include ang iyang nga mama sa ato ang prayers, ang iyang nga tita, sa ato usab nga pag-ampo nga naay pancreatic head tumor. And then on December 16, 2020 nagpraise naghatag siya sa iyang pagpasalamat sa Ginoo kay maayo kaayo ang lab results sa iyang mama. So pero nagpa-pray po siya nga ipadayon nato og pray ang iyang nga mama nga sa iyang nga recovery or sa iyang nga health. We also have another praise report coming from Mateo Micaballo ni atong December 9, 2020, nagpa-pray siya nga ipa-include og prayer og pray ang iyang nga health kay na-admit siya sa Medidas Hospital due to low potassium. Then ni atong December 11, 2020, nagpasalamat siya kay nakauli na gyud siya sa ilang balay, Pastor, and Kapag Laom Ren, and praise God for that. We also have another praise report from Gracelyn Gozon Dayo, gikan sa Zamboanga del Sur. Naghatag siya ni ining praise report through mobile. Sa December 12, nagpa-pray siya para kay JC Alboria, no, kay na-admit siya tungod sa iyang nga pagkalibang 1-year-old and 6 months pa lang ang bata. But then on December 16, 2020, nakauli na gyud si JC. Nakauli na siya gikan sa iyang pagka-hospital. And we praise God nga bisan sa iyang kagamayon, iyang na-experience ang kaayo sa Ginoo. And also another praise report coming from Golden Fela Guindo from Dumingag, Zamboanga del Sur. Ang iyang prayer, ang iyang gihatag nga praise report is that the answer sa Ginoo ang ilang financial needs. And also Kapag Laom Pastor, there is a family nga na gipraisab nato dinhi and naulian sila sa ilang gibati. The family from Cebu. Amen. No, whole family nga nagka-positive sila, but praise the Lord, God has healed the whole family. Praise good. God for that. Praise and God. Mga kapaglao, mga kaigsunan, God is truly faithful in His promises natong tanan. And now we will go to the first batch of our prayer requests, and we would like to ask Kapag Laom Renan to read for us sa atong first batch sa atong prayer request karon nga kabuntagon. Yes, mga Kapag Laom, I hope you have your prayer books and pens ready para isulat kining mga prayer request nga kipadala sa ato ang mga Kapag Laom. Akong pagasugdan sa pagbasa gikan ni Sender 570.
Ang iyang pag-ampo, mga kapaglaom, is that makauli na unta siya kay murag stricto pa ang lockdown dito sa iyahang ulian. Balig mga 9 months na siya hapit nga wala nakauli. And ang desire sa atong kapaglaom is that makauli na unta siya sa iyahang lugar o malift na ang lockdown dito para makadawat na sila og mga muuli ay dito sa ilahang dapit, no? Ato pong i-appeal sa pag-ampo si Sender 7398 ka para ni sa iyahang anak actually, no, nga unta dili lang unta siya mawala sa iyahang trabaho, no? Kay lisod kaayo karong panahuna kapag laom enjoy o kapag laom pastor nga walay trabaho, so atong i-ampo makip lang unta siya sa iyahang trabaho. Ato pong iampo ang gipadala ni Sender 3427 for fast healing ni Jeff June Ronquillo. Wala ta nasayod kung unsa exactly, but we believe that God knows exactly how to help Jeff June in healing fast. Ato pong i-appeal sa pag-ampo ang pinadala ni Sender 0108. Nagpa-biopsy siya, Pastor, and naa siya ay ovarian cancer as a result sa katuyang pag-biopsy. Ang iyahang gihangyo sa pagpaampo sa tuwa mga kapaglaom is that tabangan na to siya nga makakita siya ng resources para sa iyahang chemotherapy, kay mag-chemotherapy siya for 6 cycles. And complete healing ang iyahang pangayo. Ato pong i-appeal sa pag-ampo ang ipadala ni Sender 0080, ang iyahang igsuon nga babae ang ate, kumbaga, kay naay leukemia, and nangayo siya nga atong iampo nga unta ang Ginoo mo perform o miracle para sa iyahang ate nga ayuhon siya. And lastly, gikan ni Sender 9079, nga unta ang results bitaw sa ilahang kaning swab test kay ma-negative lang, no? So atong tabangan to sila sa pag-ampo. At this time atong hangyoon si kapaglaong Pastor Elmer nga i-lead ang prayer para ni ini nga mga prayer requests. Pastor, okay, thank you. Let us bow heads as we pray. Mahanamo nga naa ka sa kitaasan sa mga langit ni ining adlaw nga pagpahulay ning kabuntagon amon gina buksan pag-usab ang among kasing-kasing agunahuna. Hinaot pa nga na tinluan kami sa tananamon nga mga mistakes o mga kalapasan aron nga ang among mga pag-ampo dili lang nimo madungog kung di matagaan o pagtubag kining mga kinahanglanon sa imong mga anak lalaki o babae. Ginoo, among gidala sa imo among igsuon nga hinaot pa nga makapauli na sila sa ilang puy-anan nga matagaan pod o kalipay ang tibuok pamilya kay dugay nagyud siya Ginoong natanggong tungod ining lockdown sa virus 19. Amo sa gidala sa imo Ginoo ang hangyo sa usa ka mahigugmaon nga amahan o inahan nga hinaot pa kunta nga ang iyahang anak nga lalaki nga nagatrabaho magapabilin sa iya ginatrabahoan aron nga makasuporta sa ilang mga kinanglanon adlaw-adlaw o magkatahatagpod sila o bahin sa imong simbahan. Amo sa dala sa imo Ginoo ang among igsuon si Jeff John Roquillo na hinaot pa nga ikaw nasayod sang iyang balatian o gibati, hinaot pa nga mahikap nimo sa imong bulawanon o maluluyon nga kamot aron nga siya mag-aayo. Amo sa gidala sa imo Ginoo si Sister Jeneline Diduro, hinaot pa nga matagaan siya o mga pamaagi nga makabaton o makakita o mga financial needs niya sa iyang 6 sessions nga chemotherapy may tungod sa iyang first stage cancer sa iyang ovary. Ginoo, ikaw nakasayod kung unsa ka sakit, unsa ka problema kining mga balatian nga nagabot sa kay Sister Jeneline. Hinaot pa nga imong gugma, magahatag, ma-shower sa iya, mapakita ang imong kaluoy. Og amo sa gidala sa imo Ginoo ang among igsuon nga positibo sa leukemia. Hinaot pa nga adlaw-adlaw sa ngatanan, ang tanan niya nga ginabuhat o mga tamba sa mga doctors o mga interventions
mag-abot sa objective or goal nga mawala kini og mag-ayo ang iyang leukemia. Amo sa dala sa imo Ginoo ang among igsuon nga hinaot pa sa resulta sa swab test maging negative aron nga maging successful ang iyang panginabuhi, maging positibo, produktibo pod ang iya relasyon sa sulod sa panimalay og sa komunidad. Ginoo, among padala sa imo kining mga paghangyo kay nakahibalo kami ikaw ang among Dios nga maluloyon nga nagatubag sa tagsa namong ka mga kinahanglanon. Kay kini among gihangyo sa pangalan ni Hesus. Amen. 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 Daghang salamat kapaglaom, Pastor. Thank you. And now proceeding to our second batch of our prayer requests. I would like to read here sa ato mga na-receive sa ato nga mobile number. We have a prayer request coming from sender 0223. Ang iyahang gipaampo, iya always siya nagatanaw sa ato ang segment, ato nga programa. Iyang gipapre ang iyang anak nga mubalik na unta pagsimba kapag laong pastor kay nakakatuna og barkada and wala na nakasimba. Yes, this is surely a very sincere prayer gikan sa usa ka inahan. And we also have another prayer request here coming from Salikhan Gonzalez. Iyahang gipapre nga mubalik na unta pud ang iyang anak sa ang iyang anak nga si Salikhan mubalik na sa pagsimba sa gihapon. So duha na ka buka to na receive coming from a parent sa ilahang nga mga handom alang sa ilahang nga mga kabataan. And we also have another prayer request coming from 3362, sender 3362. Iyahang nga prayer request, pastor nga mahali na unta ang yuta sa Samal Island nga ilang ginabaligya para pud masulbad na ilang financial nga problem, pastor. And also another prayer request coming from sender 6050. Aduna siya si sister or kapaglaom na dita Galiste. Nagpa-pray siya nga makatulog na unta siya balik, pastor, kay dili siya di siya makatulog. Aduna siya sakit nga insomnia and also diabetes. And also daghan, pastor, arthritis and napud siya ka ng kidney problem. So murag daghan ubay-ubay ang ginaantos. So dili pud sa yon and yeah, we will be praying with you niini kauban ni pastor. And also we have here the last one sa ato nga batch karon. We have from sender 5291. Ang iyahang nga prayer request is magpatabang siya pray para sa iyang papa, kay iyang nga papa kapag naong pastor adunay sakit sa tiyan ug dili ganahan mo kaon. So hinaot mauli ani ug makabalik siya sa pag-alaga din ha sa Ginoo. So we will be praying with you niining ato mga prayer request karon kauban ni kapaglaom pastor pag-unsay. Okay, with pleasure. Let us bow our heads. Sa pagkausapa Ginoo among gi bayaw ang among mga tingog sa imo atubangan niining adlaw nga inugpahuway. Amo gidala sa imo Ginoo ang amo mga kaigsuonan nga dunay pagpangga, paghigugma sa kaluwasan sa ilang mga anak. Og amo sa gidala sa imo Ginoo ang amo igsuon sa Palawan nga hinaot pa nga ang iyang anak makabalik og makapahinumdom ikaw sa iyang dapat magbalik sa pag-alagad. Og amo sa gidala sa imo ang among igsuon nga si Salikhan Brother Gonzales nga hinaot pa mabalik ang iyang una nga gugma sa imo aron nga may kalinaw o kalipay sa tibuok pamilya. Amo sa dala sa imo Ginoo ang among igsuon termil sa Islawan. Hinaot pa nga ang iyang concern nga kinasingkasing nga mao magiyahan kunta ang mga tao nga makapalit sa iyang yuta sa Samal Island aron nga makahimo siya sa paghatag pod sa iyang mga financial obligations. Og amo sa gdala sa imo Ginoo, Sister Nadita Galisti, ikaw nakasayod Ginoo nga naghanap ang iyang pagbasa tungod nag-problema siya sa diabetes. O ginaot pa nga giyahan mo nga mag-ayo ni siya. O daghan pa Ginoo nga mga gibati niya resulta sa mga sala sa ibabaw ning niyuta. O ginaot pa nga matabangan ini siya Ginoo nga ang iyahang mga problema labihan ng maayo gyud ang iyang pagkatulog aron maglig-on ang iyang immune system.
Ginoo, amo sa gidala sa imo ang amo igsuon nga hinaot pa nga ang iyang paggana sa pagkaon mabalik aron nga makatabang pod sa iya sa pagdig-on sa iya physical nga lawas aron nga siya sad makaserbisyo sa manitud-on pod sa iyang pamilya o sa imong simbahan. Kini tanan Ginoo amo giplastar sa imong tubangan ining adlaw ang pagpahulay nga nakahibalo kami nga ihatag nimo suno sa imong kabubuton. Salamat ikaw nagasabat sa among mga pag-ampo kay gihangyo namon kini sa pangalan ni Ginoo Jesus. Amen. Amen. Daghang salamat kapaglaom Pastor yes, for that prayer. It's really a wonderful thing to remember mga kapaglaom nga sa atong pagkinabuhi din sa kalibutan. Aduna tay mga kauban nga makauban nato pagpakig-istorya din sa ginan. Above all, kapag laong pastor and kapag laong renan, we have Jesus Christ as our great intercessor in heaven. Amen. Who is there in between us, pleading to God and praying sa alang nato on our behalf. Naini nga kabuntagon mga kapag laong renan, kapag laong pastor, atong pagapadayon ng ato ang Saturday series. Sa pagsugod pa lang niini nga bulan, we talked about a series. It's about the gift. And sa first Sabbath, atong gisgutan ang coat, ang gift nga gihatag sa amahan ni Joseph kaniya. And last Saturday, we talked about the gift of perfume. No, nindot kaayo, the perfume nga gihatag nga sa nga gibreak ni Mary, nag ang tibuok yun nga humot, no? Nag-fill in sa room. And the same thing with the blood of Jesus Christ when He was broken for us. Tibuok kalibutan, nahatagan ni ina nga kahumot o panalangin. Amen. And on this Saturday, nindot usab kaayo kapag laong pastor and kapag laong rana ng atong pag-ahiskutan because we will be talking about a gift that will never have its end. And it's the gift of a lifetime. Pagka-nindot kaayo. Pastor, have you ever heard about this word, lifetime? Murang nakadungo ko anang kanta bitaw. Yes. The gift of a lifetime. The gift of a lifetime. Yes, Pastor. Yeah. Nindot kaayo ni siya and... I think and I believe nga mga kapaglaom nga naa diha nga nagapaminaw ron paminawig gyud ni may ani maayo ni nga amo i-discuss aron nga dili ni siya kawang sa atong kinabuhi kay lifetime good ni murag insurance bitaw nga lifetime wa yes, katapusan di ba that's true so very important yes and pastor inay nakabutang din hi mga kapaglaom that this gift actually daghan siyang pangalan first is ang word nga itong giingon nga the gift of a lifetime. And when we talk about a lifetime, it is given to us as long as life exists, it will be for us. Exactly. Pero sa diha nga maenda po ang atong life, Pastor, sa diha nga wala na itong kinabuhi sa kalibutan, then this gift will not cease, but our life will cease. Exactly. So, naapod ay katapusan na pagdawat ato anat anong gift. Nanapod siya di another word for it is the greatest gift. Because sa tanan nga gift, mauni siyang pinakadako nga gasa Amen. Nga pwede na ito ma-receive. And another name for this gift is it's the gift of love. It is because mauni siyang ultimate expression of the genuine love of God. Another name niya, Pastor, nakabutang din is the gift of grace. Because possibly Amen. When we hear the word grace, mga kapaglaom, it is something nga gihatag sa ato nga wala ta nag-deserve, ana, exactly, Pastor. Oh. So kani nga gift mga kapaglaom nga tong hisgutan karon it's a gift that we do not deserve yet God gives it to us anyway. And yeah, so that's it. Daghan siyang mga pangalan nga gihatag sa to but actually this gift points us to one name. Exactly. Yes, that's true. So that's it. And muna siyang atong hisgutan karon kapaglaom pastor unsa kaha ni siya nga gift nga atong hisgutan nga gift of a lifetime, the greatest gift, the gift of love. And the gift of grace. Pwede ba ka namo ang yun, Pastor, yung mo-elaborate ni Amy? Okay, thank you, kapaglaom enjoy, and kapaglaom rinan. Tagaanta siguro ni background gamay, yes, no? Yes, yes. That's true, Pastor, important. Nga, no nga, ihatag ba ni sa ato nga gift, di ba? Nga lifetime nga gift, no? Yeah. Ato na hibawaan mga kapaglaom nga nagapaminaw diha, nga ang ato kalibutan, gibuhat sa Ginoo para sa iyang kalipay, di ba? Yeah. And then, sad to say, nga tua dito sa langit, nga walay sala, dito nag-umpisa ang sala. Mm-hmm. O kana, nagika na siya sa Osaka, iya masang Ginoo ang gibuhat, nga membro dito sa langit, nga mo ang ngalan si Lucifer. Mm-hmm. Ang pangalan nga Lucifer means light.
o galing nagtubo sa iyang una-una ang usa ka bagay nga di dapat dito makita sa langit. Mm-hmm. So nagtaas ang iyang bugal, ang garbonia, hangtod nga ingon sa Revelation chapter 12 verse 7, kini gi-cast out from heaven, gibutang dini sa kalibutan. Mm-hmm. And that of course kabalo na ta, and that his name is dragon or serpent until such time nga ang Ginoo naghimo sa creation na si Adam and Eve. Yes. And later on ang atong unang parents na sukom sa iyang tentasyon. Yes. And later on ang gugma sa Ginoo og ang iyang creation nga si Adam and Eve, mm-hmm, na putol. Yes. So wala na, mm-hmm, I mean, oh, there was a barrier na, mm-hmm, di na makaistorya ang creation, ang create sa creator. Yes. That's why nagpatunga ang creator, naghatag siya og promise sa Genesis chapter 3 verse 15. Yes. I will give enmity between you and your, exactly, the Satan, and between your seed and her seed. This is a gift of a lifetime. Amen. And I would say, Pastor, that was the first promise we could ever, exactly, find. Exactly. Pagkanindot ka, mm-hmm, from the time, gayud nga, sa dihang ang panahon nga murag nawad ag paglaom ang tao, mm-hmm, kay tungod sa sala, naka-disobey sila sa Ginoo, that was also the moment that the greatest and the first promise was given. Exactly. Pagkanindot, wow, tayo, guna-una na ito mga kapaglaom, rin na nga, ang Ginoo, yes, sa iyahang gugma, sa dihang kita, ang tao mismo, ang nibutang og separation, but it was God who connected, mm-hmm, us, amen, back. Exactly. No? Dinato, oh, na, ma, wow, dinato matungkad ang iyahang gugma. Oh. Yes, kay bisan gani kita, right, ang masayupan, kita man gani ang magpalayo, oh, but bisan, oh, ang Ginoo ang nasa kita, mm-hmm, siya pag yun ang nangita og way nga makonected, balik nga, yes, to sa ato ang nga Ginoo. So kapag laong Pastor and kapag laong Renan, kinsa man ni, yes, you mentioned, mm-hmm, kaganiha kapag laong Pastor that God intervened and God gave the way. Specifically, who is this gift nga gihatag sa ato at to connect us back? Oh, kapag laong Renan, mm-hmm, na kayo idea di? Yes, kapag laong Renan, you can share with us. Yes, please. Mga kapag laong, very common verse sa Bible where this would be the answer to that question. Yes. Remember John 3:16? Exactly. No, so sakto na ang kanang gini-recite ninyo as you are watching this right now, no, that he gave his only begotten son that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Yes. So God gave Jesus Christ for us, mga kapaglaom, to show that that's how much love he has for us. Imagine na ang usa ka amahano muhatag sa iyahang bugtong na anak, pinanggang anak niya, no? And who are we to have such kind of gift? Yes, that's it. Thank you so much kapaglaom Renan sa imuha nga insight nga gihatag. But kani siya nga gift po, unlike other gifts, Pastor, mm-hmm, di ba kasagaran sa gift nga atong ginahatag, we usually give a gift nga girap nato og nindot kaayo nga wrapper, putangan nato ribbon, mm-hmm, and we present it in the best possible way. But unlike the gifts we usually give, this gift was given to us wrapped in a swaddling clothes. Exactly, oo. Nga wala, mm-hmm, tanawon siya, di siya attractive. Tama. Because God was not, God did not intend nga ma-attracta ni ini nga gift pinaagi, mm-hmm, sa physical appearance. Mm-hmm. But God wanted, right, us to be attracted to this gift in its qualities. Exactly. No? Pagkanindot kayo, mm-hmm, naunaon mga kapaglaom og mga kahigalaan nga nagtanaw nato karon that this gift given to us is actually the Son of God Himself, and that is Jesus Christ. Amen. And that, right, is what people is now celebrating. Yes, Pastor. Worldwide, mm-hmm, di ba? Gitawag nga Christmas. It, mm-hmm, means Christ. Christ, oo, yes. Oo, na diha. And mga kapaglaom ko gatuo nga kini nga gift, ayaw gina to na pag basta-basta nga dili pagbatonon. Yeah. Kung libre gani, mm-hmm, usahay manggod, ang mga tao kung libre, murag wa nila ginapatagad, mm-hmm, ba kay, yes, alit, fame na. Yeah. Pero kung mga itong mga kapaglaom, mm-hmm, dili na libre. Mm-hmm. It is, yes, a gift, but somebody, yes, had made it, yes, for you possibly free. That's somebody, true. That's right. Mm-hmm. That somebody, mm-hmm, is no other than the Father gave his only son. We are sons and daughters, mm-hmm, but we are not the all, mm-hmm, ang iya only son. Mm-hmm. Mauna ang mga kapaglaom, enjoy and kapaglaom rinan.
nga tinigod nga gift, murag pareho sa Isaiah nga murag prophecy nga walay kwarbitaw, walay itsura nga maayo. Tama tong punto mo nga dito sa ginatao, sa usa ka lugar nga dili maayo. Pero that was a very good gift. Yes. That represents your salvation. Yes, that's it. Pastor, I was just touched with your word as you said it. Though he gives it to us for free, but actually it has it is not the free. Greatest price. Oh, oh. Na dili nato mabayaran. And God knows we cannot pay it. That's why he's giving it for us to us for free. Exactly. Ya kung pabayaran na sa Ginoo mga kapaglaom, wa gyud tay ikabayad bisan pag ang atong kinabuhi. Exactly. Even the life of people. And even if that's it. Even if sometimes dili nato na ma-appreciate, but God still does not take it away from us. He still continues offering it to us, mga kapaglaom. And now, what is the purpose of this gift, kapaglaom, Pastor? Unsay reason man, nga nung gihatag man sa Ginoo, ganihan itong nabalaan that we have been disconnected. God wants us to be connected. Yes. But in detail, unsay man gid ang purpose ani mga kapaglaom, kaha nga nung gihatag man gid ni sa Ginoo sa atua, kapaglaom, Pastor? Thank you, kapaglaom, enjoy. No? Actually, kini nga gift because of human failure and because of human frailties, because of sin, ang Ginoo naghatag sa atong iya nga gift aron nga mabalik kita pag usab, meaning ma kita murag na broken parts bitaw, na buak na. So gusto sa Ginoo nga mabalik pag-usab ang original. So he would like us to be reshaped again like his sons and daughters in the original perspective kay Adan kag Eva. Mao na nga hatag ni ang Ginoo si Jesus Christ aron nga by faith in him, mao na ingon sa John 3:16 to kay basa kay na ni kapaglaom rinan, but whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. So mabalik pag-usab ang life everlasting before sin came into this world. Yes, that's true. So mauna ang plano sa Ginoo gyud, mga kapaglaom. Amen. Very nice to ponder, Pastor, nga sa diha nga pag when God created us, we were perfect. Correct, right. He created Adam and Eve in a perfect way in his image. But when sin came, it has well nigh obliterated the image of God in man. Exactly. And sa gimension kanina mga kapaglaom ni Pastor, iha nga gimension nga gusto sa Ginoo nga ma-restore ta back into his image. Exactly. And we need somebody nga mooy mumod del nato ana, because without us, as the Bible said, he is that light who came into the world to show us the way. Because if Jesus, kung wala na gani si Jesus Christ to show us the way, dili nato mabalan. Even gani, Pastor, ang mga leaders kani ato, they even misunderstood the Bible. If wala si Jesus nag-anhi, unsa na lang kahang atong pagsabot sa Biblia karong panahona. Yes, kapaglaom, Brennan, I think you have something to share. Yes, I was just thinking, bang, we really need, or it was indeed a need for Jesus Christ to be sent here for us. Kay wala man tay model of some sort, or wala tay makita nga pattern for divine character, but only through Jesus Christ. So, what a wonderful gift, mga kapag-aom. Maka ato lang yud bitaw yud siyang ikanang ponder upon. Nga greatest gift of a lifetime gyud siya, no? Kay gipadala gyud siya gud dinhi aron makita nato kung unsaon para malangit puta, no? Through his character. Exactly. And that he is here. He came here rather para sa ato ang salvation. So dili nato gyud na siya mausikan, and there's nothing else that could replace that kind of gift. Amen. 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 And that's yes, Pastor. Kung ato tanawon ibutang na tao sa bisa sa ato nga personal karon, di ba? Yeah. Kung makabaton gani kita og gift kang kinsa nga wa nato may bawi, o bisan pa nahibaw-an nato kung kinsa ang naghatag sa ato, let us remember nga naagi na yun nagasto. Bisag wa nato gipalit na siya, gihatag sa ato, naagi na yung tao nga naggasto ana, oo. Maupod na ang kay Ginoo Jesus, no? That's why usahay man God, sa ingon ako usahay kita God mga Pilipino, if we receive something that is free, it seems nga it's not a valuable thing, no? Gratis lang na siya, no?
No way, mga kaigsoonan o mga kapaglaom. No? Let us always remember anything that we receive, there was a someone or there is someone who paid for it. Yes, na, mao na si Ginoong Hesus. Ang atong kalawasan, ang atong lagyod, mao ang pagtuo, mao gilatong kwarta na, mao atong pamaagi, pamasahe, nga mabalik pag-usab ang nawong sa Ginoo o kon ang karakter sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Thank you kapag naong Pastor. And now, Amen. Now, we have to ask this question, Pastor, for the remaining minutes. Nga kaniba nga gift, gihatag lang ba ni sa Ginoo sa dihang nakasala na ang tawo or this has been given even before we sinned? Kung ato tanawon ang revelation ingon sa Ginoo, the salvation was made before the foundation of the world. Amen. In other words, ang Ginoo wa nakurati. Yes, wa siya nagbuhat og gitawag bitawang emergency. No way. Naanadaan na siya og mga pamaagi. Kung sa mga engineers pa, may mga pamaagi na siya nga before that thing happened, naana sila yung mga pamaagi nga makasugakod ana. That's true. It's wonderful to remember mga kapaglaom nga kinidi ay nga gift of salvation through Jesus Christ nga gihatag sa Ginoo sa atoa. It was not an afterthought, but even before we sinned, inana kadako ang gugma sa Ginoo, Pastor. Even before we sinned, nag-prepare na siya dan just in case mapalayo ang tao sa iya, nag-andam na siya dan nga mabalik ta niya. Grabe nga gugma, Pastor. Yeah. Grabe nga gugma, kabalo siya, masakitan siya. Pero he already prepared a way for us to be returned to him. Mm-hmm. No, pagkanindot. Yes. So mga kapaglaom, should we accept this gift? Mm-hmm. Kapaglaom Renan, kapaglaom Pastor, should we accept this gift? Ginamandar ba ni sa ato nga dawaton gyud nimo, ha? What do you think? Well, kapag enjoy, whether you were asked or not, in my personal answer pa nga, who would want to refuse bitaw such gift? Like, who would want to live, who wouldn't rather want to live eternally, diba? Nga maparihata balik sa iyang image that we will live with him there in heaven someday, and you know, dili na ta magsakit like what we are experiencing now, nga daghan kayo hopelessness dinhi. So we wouldn't reject it, dapat ato siyang dawaton, no? Although wala tagi pugos nga dawaton na siya, but who wouldn't like to accept it anyway, di ba? If imo lang yun siyang mastadihan og maayo ang kanisya nga gift, that you wouldn't reject it at all, no? Thank you kapaglaom Renan, kapaglaom Pastor. I think you have aligned yun para aning a word point. Maninan po na kapaglaom na Joy and kapaglaom Renan, you know, kapag sakay ta sa barko, naana dehe life saver na diha. Yeah. Diba may life boat, life jackets, uh-huh. Diba? Gi-prepare na in case. Wa na ginaampo sa mga taga barko nga malunod na siya. Yeah, but exactly. In case. So with God. Mm-hmm. In case ang tao mahulog sa tentasyon sa kaaway niya nga si Lucifer, naana siya'y mga pamaagi nga mapuli ana. Yeah. And yes. I think what the person needs is our choice. Yes, that's true. O, para na sa ang Ginoo murag negosyante bitaw. God the Father nagnegosyo sa iyang anak dinhi sa kalibutan. Unya kita nga mga tao mao mong palit ana sa iya, og ang aton ipalit amo o ang ato nga pagtuo. Amen. Og ang ginansya dili mabalik sa iya sa negosyante, kundi ang ginansya dinhi sa nagpalit kay makabaton kita pag-usab o kinabuhi nga wala nagyoy kamatayon. Amen. Praise the Lord for that. And praise the Lord for that. To answer that question, I would say, sa gi-mention po ni Pastor, our salvation, kunay salvabida, malunod ang barko, it is our choice whether to take the salvabida or not. No? Yes. God has granted us this way for us, mga kapaglaom, to receive that life of salvation. Amen. And receiving this gift depends upon our choice. Exactly. Thank you so much for joining us. But before we go on, we would like to listen to this music video before ta magpadayon ni ining atong discussion. Amen.
Through the eyes of an orphan, we see pain here on earth. All the hunger and starvation this world is going through. There are wars everywhere, people dying here and there, but there is hope. It's not the end. We're bound for glory. This is not our home. This is not where we belong. God prepared a place for us to be happy eternally. One day we'll be there with His bright glory to share. There will be no sorrow. There will be no pain. There we will see Jesus face to face. At times our problems just get too much, and we feel like giving up. When we've really fought the hardest, yet we fail in the end. Our friends have gone away. Everything seems just in vain, but there is hope. It's not the end. We're bound for glory. This is not our home. This is not where we belong. God prepared a place for us to be happy eternally. One day we'll be there with His bright glory to share. There will be no sorrow. There will be no pain. We will see Jesus face to face. We all desire to live in a perfect world. It may not seem, but we're heading there. This is not our home. This is not where we belong. God prepared a place for us to be happy eternally. One day we'll be there with His bright glory to share. There will be no sorrow. There will be no pain. There we will see Jesus face to Welcome back to Let's Pray Pilipinas, where you don't have to pray alone. Praise God for that wonderful message and song, mga kapaglaom. No? It is so fitting sa ato ang discussion sa gift of salvation nga gihatag sa ato sa Ginoo. And someday, our prayer is that we will get to see each other there in heaven and live eternally with happiness, without sorrows, and that we will see Jesus face to face right there. What a wonderful message to ponder upon. So at this point, kapag mga kapaglaom enjoy and kapaglaom pastor, magpadayon kita sa pagbasa sa mga pinadalang prayer requests. Aduna tay pinadala nga prayer request gikan ni Sender 5751. Iyahang gipaampo mao ang safety sa iyahang pamilya sa kining giatubang nato nga virus, no? And sa nagkalain-lain po nga mga sakit that they may encounter.
And kapag laong enjoy, kapag laong pastor, doon natay sa kasender pud nga nagsigig yun siyang hangyo sa pag-ampo. No? Kinimagod siyang pag-ampo, kinanglan gini na to siya o grabe kan si sincere nga pag-ampo mga kapaglaom. Kaya we're talking about making the family one once again. So atong iampo nga unta muuli na ang amahan sa ilahang family nga maghiusa na sila usab and magamit ang talento dinha sa buhat sa Ginoo and whatever it is that hinders them nga nakabungkag ang pamilya nga unta ang Ginoo mo intervene ini mo tandog kaniya aron mo balik sa iyang family og magsimba sila kuyog tanan no dito sa Ginoo. Ato sang idala sa pag-ampo si Sender 5339 ang iyang pag-ampo para sa iyang bana nga si Antonio Fernando Jr. Nga unta iyahan ng gagiyahan siya sa Holy Spirit kapag laong enjoy and kapag laong pastor nga mudawat sa ato ang Ginoong Hesus Kristo as his personal savior. Kay na tingali ni sila ay upcoming nga baptism karong 26th of December. So atong iampo nga he will wholeheartedly accept Jesus Christ as his personal savior on that day. And ato pong idala sa pag-ampo ang pinadala ni Sender 9215 para sa iyang apo nga si Jaira kay naa siya kanang mga emotional problems kapag laam enjoy psychological and emotional problems daghan kaayo sa ato ang mga kabatan-unan karon ang nag-agi niini. Busa ato silang idala sa atong pag-ampo nga unta ang Ginoo magapuno nila og daghang gugma no. And lastly sa kaninga batch ato ang ampo si Sender 0525 ang iyaha diining anak na si Warner bag-o lang kapag laong enjoy kapag laong pastor gibautismuhan. Praise God no kay siya pod ni dawat na sa santo nga bautismo and iyang pag-ampo is that dili lang siya magluya sa pag-alagad actually ato ani siyang responsibility no as mga brothers and sisters niya na alalaya na to siya since bag-o man dai siyang baptize atong iampo dili lang siya but ang mga tao nga nagpalibot niya gaunta matabangan siya sa pag-nurture kapag laong enjoy. So, maulang to for now. Kapag laong pastor, mamalihog ta sa pag-ampo ni Anto. Oh, sige, mag-ampo kita mga kapag laong. Amahan na mo nga naaka sa kitasan sa mga langit, sa makausapa. Mogi padala sa imo atubangan sa trono sa bugay ang mga kinahanglanon sa imong mga anak nga lalaki o babae nga nagahangyo in tawon Ginoo sa ilang mga kinanglanon. Amo gidala sa imo Ginoo ang hangyo sa amo igsuon nga hinaot pa nga maproteksyonan sila ni ining problema sa virus aron nga makatabang pod sila sa pag-alagad o pagdala sa imong mensahe sa uban nga mga katauhan. Amo sa dala sa imo Ginoo ang among igsuon nga hinaot pa may pag hiusa sa ilang pamilya aron nga sila mangin representasyon sa imo gugma sa ilang mga komunidad. Amo sa gidala sa imo Ginoo ang amo igsuon si Brother Fernando nga unta Ginoo nga ang pagluhod o paghangyo sa ipinanggang asawa mahatag nimo nga regalo ni ining December 26 aron nga siya magabaton sa imo bilang ilang iya ikaw personal nga manluwas pinagi sa santos nga bautismo. Amo sa dala sa imo Ginoo ang amo igsuon nga Sister Jaira kay naot pa nga ikaw magtabang sa iya ha o mangitag pamaagi aron matagaan siyang kalipay nga mawala ang iyang depresyon para nga maging tarong pod o magtadlong ang iyang mga desisyon o mga choices in life. Amo sa dala sa imo Ginoo si Brother Warner. Inaot pa nga giyahan mo siya sa iyang pagbag-o pa sa pag-alagad. Inaot nga ang mga kaigsuunan ng asa siya na membro
may dako sad nga gugma sa pagtabang, pagpalig-on sa iha nga pagtuo habang siya nagapadayon sa pag-alagad sa imo. Ginoo, amo gidala sa imo ang kini nga mga paghangyo aron nga mabuligan o matabangan sila ilang managid po sa ilang mga financial nga needs sa iyang mga pamilya. Salamat Ginoo nga among pasalamatan nga nabaton o gitubag nimo ang among paghangyo kay gipangayo namong kini o hangyo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Thank you kapaglaong Pastor. And now let's proceed to our fourth batch of prayer requests. And then also kita yung mga na-receive gikan sa ato ang mga kapaglaom, and we will be reading them now. We have a prayer request coming from sender 9080. Ang iyaha nga gusto nga ipaapil is ang iyaha nga brother kapaglaom Pastor si Lucilo Kaagay sa iyang nga complete healing. Na siya biopsy nga pagahumuon tungod sa bukol sa iyang nga liver. We pray nga okay lang ang tanan og mahimo mamaayo ang iyang nga balatian. And we also have a prayer request coming from sender 2151. Ang iyang nga ginapapray, ang iyang nga igsuon nato sa pagtuo nga naibalatian si Brother Danilo Butaya. Nag-anto siya one year na kapaglaong pastor sa iyang stage 4 cancer. And hinaot maulian siya ni ining balatian pinaagi sa grasya sa Ginoo. Ug hatagan pod og maayong panglawas ang asawa nga nagatiman sa iyaha kapaglaom pastor nga makabaton siya kusog while nagatiman sa iyaha nga bana. We also have another prayer request coming from sender 8127. Nagapaampo siya nga maulian siya sa iyang ginabati sa iyang lawas karon. And also from sender 5039, iyaha nga gipapray is ang family health, ang health sa iyang pamilya, and also ang pagbalik sa uban nga family members sa pagtuo. No, daghan gyud kaayo ni ini, and we are really, we know the sincerity of this pastor. And also coming from sender 7441, ang iyaha nga prayer request nga mawala na unta ang katol-katol sa iyaha nga mama. Og ang iya usab nga igsuon nga I think ato gid ni nagaka-receive 20 years na nga nawala, we pray nga kanang makit-an siya pagbalik kung diin man siya karon hinaot nga maayo man usab ang iyang kahimtang. So we would like to request kapaglaom pastor for our last batch of prayer. Okay, mga kapaglaom, let us bow our heads as we pray. Amahan namo nga naa ka sa kitasan sa mga langit, Ginoo, sa karon nga panahon o oras among gidala sa imo ang mga kinahanglan sad sang imo mga anak na mga babae o lalaki, labihan na may relasyon sa ilang physical mga financial nga mga kinahanglanon. Among gidala sa imo Ginoo ang amo igsuon si Brother Lucilo Kaagay nga naot pang makabaton siya o pag-ayo sa iyang physical nga lawas kay siya gibayupsi may tungod sa bukol sa iyang atay. Hinaot pa Ginoo nga kini maging benign aron nga makatabang siya magpanginabuhi nga maayo sa iyang kauban sa pamilya. Amo sa dala sa imo Ginoo ang amo igsuon si Brother Danilo Butaya. Hinaot pang maampingan pod ang iyang physical nga lawas kay naa siya sa fourth stage cancer na. Hinaot pa Ginoo nga ang iyahang sakit mag-aayo aron nga matabangan sad ang iyang pinangga nga asawa nga nagabantay pod sa iya adlaw-adlaw. Hinaot pa nga magtagaan pod siya og maayong panlawas aron nga makaserbisyo pod siya sa iyang pinangga nga asawa. Amo sa dala sa imo Ginoo ang amo mga kaigsuonan. Hinaot pa nga maulian pod ang ilagi bati nga mga dili maayo sa ilang panglawas aron nga makabaton pod sila kalipay o kalinaw ni ining panahon sa Disyembre. Amo gidalas pod sa imo Ginoo ang amo mga kaigsuonan nga hinaot pa maampingan pod ilang mga pamilya sa balatian og mag-alagad sa Ginoo nga ang uban sa ilan nahilayo sa imo. Tawaga sila Ginoo pinaagi sa gawas ang balaan nga espiritu. Amo sa gidala sa imo Ginoo ang amo igsuon nga sa suod na sa 20 anyos nga hinaot pa magbalik ni siya o magkita ay napod sila sa ilang mga pamilya aron nga
bugos o bilog nga pamilya adunay kalipay niini nga panahon sa Pasko. Salamat jud Ginoo nga gitubag mo ang among mga pag-ampo kay kini amo gipangayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Salamat kapaglawom Pastor, mga kapaglawom amo jud nga ginakalipay nga makauban mo namo dinhi og makahimo kami pag ampo kauban kaninyo bisan lagyo ay kita kapaglawom Pastor, lagyo tuod kita pan makahimo gihapon kita pagpadayon sa ato mga pag-ampo dinha sa trono sa ato ang Dios. Kauban sa paghinigugmaan ay natin yung nga mga kaigsuunan. No? And we praise the Lord above all for the gift of a lifetime. Amen. Kapag naong Pastor, nga gihatag niya ka natong tanan the gift, nga though free para sa ato, but He purchased it actually with the priceless blood of Jesus Christ. Kapag naong Pastor. Yes. And mga kapaglaom, God is love, of course. He has shown that love in the gift of Christ. When He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life, He withheld nothing. Wala gyud siya sa iyang kinabuhi from His purchased possession. Gihatag yun ang tibuok. Why? Tago-tago. Yes, tibuok exactly. Ya. That's why He gave His whole life and even to death. Yes, that's true, kapaglaom Pastor. And in every angle, mga kapaglaom, when we look at it, God's gift to humanity should have had a big price attached. Kilid man o kilid, actually, naagyud unta na ang presyo din ha. Exactly. But God gave it to us for free. Even if we were the ones who sinned against Him, God is the one who has provided us with this kind of gift. Exactly. Right. So hearing that, mga kapaglaom, let me ask you something. Shall we, followers of Christ, reject our Redeemer and turn from heavenly gifts to earthly gifts? In the end, mga kapaglaom, we've got choices to make and we have the choices. So, yes. To receive the gift or to reject it. The choice is yours, mga kapaglaom. That's true. Daghang salamat mga kapaglaom sa iyong pagpakiguban kanamo ni ini nga kabuntagon. And we pray that this discussion and this segment has somehow given us the joy to know that in this world of hopelessness, we actually have that great gift for us to receive, that we can have the greatest hope ever given to humanity. God's greatest gift is Christ, whose life is ours, given for us. He died for us and was raised for us that we might be saved. On behalf of Kapaglaom Mine, this has been your Kapaglaom Joy Montesa saying, rest upon the Lord and wait patiently for Him. Yes, and mga kapaglaom, the gift of a lifetime is free to anyone who will accept it. Amen. Let's not miss out. This has been your Kapaglaom Renan of Hope Channel Cebu, inviting everyone to cast your burden on the Lord, and He will sustain you. He will never suffer the righteous to be moved. And again, mga kapaglaom, the choice is always yours. I hope we'll all choose the gift, and that gift is Jesus Christ. This has been your kapaglaom, Pastor Pagunsan, saying, let's pray without ceasing. Kami inyong kaupod sa pag-ampo, dinhi lang sa... Let's pray, Pilipinas! Where you don't have to pray alone.